Mas gipakusgan karon sa Department of Migrant Workers Region 11 ang ilang kampanya aron batukan ang anti-illegal recruitment and trafficking of persons. Pinaagi sa pakigtambayayong sa nagkadiang media institutions sa riyon. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Sa mga nagunang airport sa nasud, lakip ang Davao International Airport nga agianan sa mga illegal recruiter sa ilang mga biktima pagawas sa nasud aron manarbaho abroad. Sumala sa Department of Migrant Workers kung DMW-11 nga nagkadaiyang modus ang ginahimo sa mga illegal recruiter. Gani, gina-escort pa nila ang mga biktima aron makasulod sa airport. Daghan kunong maengganyo tungod sa nagkadaiyang modus. Pahimangno sa DMW nga kung too good to be true na ang pasalig, likaya na kini aron dili mabiktima. To combat exploitation and ensure that every Filipino pursuing opportunities abroad does so thorough, safe, and legal means. Tungod hitak na ang illegal recruitment sa nasod ingon man sa Davao City. Gilusad sa DMW ang Anti-Illegal Recruitment and Trafficking in Persons Program. Sa maong kampanya, lakip sa nahisgutan ang managlahing klase sa scam nga mao'y kasagarang ginagamit sa illegal recruiters, ilabi na sa social media nga mao ang love scam. So, lahat sila from Manila, pina-fly sila either sa Tawi-Tawi no or Palawan. And then next is through backdoor exit scheme sila. Yung actual love scam kasi ang nangyari is tinuturo sila kung paano sila mag-akit ng foreigner, no, para sa agency nila para mag-invest no yung foreigner into cryptocurrency. Usasab sa timailhan ang illegal recruiter nagpost online og hiring nga wala ginabuhat sa mga lehitimong recruiter. Ginapugusab niini ang mga biktima o kaha padali-dalion og bayad aron dili kuno mahutdan og slots. Kini pipila lang sa timailhan nga usa kini ka modus sumala sa DMW og likaya na aron dili mabiktima. We also do pre-employment orientation seminar. No? Yung mga participants natin dyan, mga would-be applicants, possible applicants for overseas employment. Kasi sila madalas na target din ng illegal recruiters. Tungod niini, nakikalayon ang DMW-11 sa nagkadaiyang media institution sa Davao Region aron mas mapadali ang ilang kampanya aron batukan ang illegal recruiters o maprotektahan ang mga OFW. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.